Ari na ta diri sa ato ang kuan, ato ang sa atong serye ni mga igsoon. Ang ato ang serye mao ni ang pagtulunan sa kinabuhi gikan sa nagduduha nga bayani. Mao ni mahitungod sa kinabuhi ni Moises ug mao ni ang ikaduha nato nga sermon number 2 ni gikan ining atong gikutlo nga mga pagtulunan sa kinabuhi gikan sa nagduduha nga bayani. Nya mao ni mga igsoon si Moises ang giingon dinhi nga nagduha-duha nga bayani nga mao ni ato ang pagtulunan ang iyahang kinabuhi nga diin ato usab ma-reflect sa atong kinabuhi kung unsa gayud ang pagpanglihok ug pagpamuhat sa Dios sa kinabuhi ni Moises. Kung ato makita mga igsoon ang mga Israelitas nagpuyo sa Ehipto, no? Kining mga Israelitas nga naulipon dito sa Ehipto na nagpuyo kining mga upat kagatos katuig ug sa wala pa makapalingkawas o ipalingkawas sa Dios ang ilang kahimtang. Ug taliwala nini mga igsoon sa pagdaog-daog sa mga Israelitas ug pagpaulipon kanila sa mga Ehiptohanon o pagpatay sa mga bata, natawo si Moises ug si Moises gipanalipdan sa Dios sa tukma nga kamatayon tungod kay siya gipili sa Dios nga mao ang gamiton aron makalingkawas ang mga Israelitas didto sa mga kamot sa nagulipon kanila nga mga Ehiptohanon. Unya nining ato ang nining bahina mga igsoon dako na si Moises. Unya gisagop siya sa prinsesa o anak sa Pirao. Og nasayod si Moises nga sa iyang pagkatao mismo. Tungod kay tulo ka tuig siya nga gimatuto sa iyang inahan nga tinuod gayud og nasayod siya nga siya usa ka Israelitas. Ug atong teksto gikutlo nato gikan sa basahon sa Exodus 2:11-3 ngadto sa 10 parang atong basahon mga igsoon ato lang basahon ang Exodus o Exodo 3:1 ug 10. Unya akong gihangyo ang tanan manindog ta mga igsoon agi og pagtahod sa pulong abalaang pulong sa Dios nga atong pagabasahon ini kaponon. Ug ato ning dunganon pagbasa mga igsoon kining uno ngadto sa 10 sa Exodus o Exodo kapitulo 3 1 ug 10 atong basahon. Nagaingon dinhi samtang si Moises nagbantay sa panon ang mga hayop ni Jethro ngayang ugangan nga pari sa Midian. Iyang gidala ang panon sa mga hayop ngadto sa kasadpang bahin sa kamingawan ug miadto sa Horeb, ang bukid sa Dios. Didto ang anghel sa Ginoo mipakita kaniya pinaagi sa usa ka siga kalayo taliwala sa usa ka sampinit. Og siya mitan-aw nakita niya ang sapinit nga nagsiga apan wala kini maog daw. Unya si Moises miingon, muadto ako ug ang tanawon nako kining talagsaon nga talan-awon. Kung ngano nga wala maog daw ang sapinit. Sa dihay nakita sa Ginoo si Moises miadto sa pagtan-aw niini ang Dios mitawag kaniya gikan sa sampinit. Moises, Moises. Ug siya miingon, ania ako. Unya ang Dios miingon, ayaw pagduol. Hubua ang imong sandalyas gikan sa imong mga tiil kay ang dapit nga imong gitindugan yuta nga balaan. Ug siya miingon, ako mao ang Dios sa imong amahan, ang Dios ni Abraham, ang Dios ni Isaac ug ang Dios ni Jacob. Unya gitago ni Moises ang iyang naong kay siya nahadlok nga motan-aw sa Dios. Unya ang Ginoo miingon kaniya, nakita nako ang kasakit sa akong katawhan nga tuwa sa Ehipto ug dungog nako ang ilang pagtuaw tungod sa mga tigdumala sa buhat ug nahibaluan nako ang ilang kasakitan. Busa nanaog ako sa pagluwas kanila gikan sa kamot sa mga Ehiptohanon ug sa pagkuha kanila gikan ni atong yutaa ngadto sa usa ka maayo ug lapad nga yuta. Sa yuta diin nagagas ang gatas ug ang dugos sa mga dapit sa mga Kanaanon, sa mga Hitihanon, sa mga Amorihanon, sa mga Perisanon ug mga Hibihanon ug sa mga Jebusihanon. Og karon ang pagtuaw sa katawhan sa Israel miabot kanako ug nakita nako kung giunsa sila pagdaog-daog sa mga Ehiptohanon. Busa dali paadtuon ko ikaw ngadto sa Paraon aron kuhaon nimo ang akong katawhan ang mga anak ni Israel gikan sa Ehipto. Atoy dako atong mga ulo magampo ta pasalamat sa Dios. Amahan namong langit nun, salamat Ginoo nga imo kami gidala dinhi ining dapita, Lord. Nga kami maghius sa Ginoo God sa pagpamati sa imong pulong. Nagampo kami Ginoo Lord o God, nga hatagan mo kami og kalipay sa mong kasing-kasing
ug kalinaw sa among panguna-una, ug hatagan mo kami Ginoo Dios nga pinaagi ni Ginoong Hesus. Makabaton kami kaalam aron among masabtan ug among gayong hibaluan unsa man ang imong mensahe nga imong ihatag nining kapunon pinaagi nining imong balaan nga pulong. Sa among tagsa-tagsa o Dios, among gi-lift up Ginoo Lord God ang amo ang kinabuhi, among kaugalingon nga diin nangayo usab kami kapasayloan sa among mga sala. Nga bisan pa ang mga lama sa sala nga naa sa among kasing-kasing nagampo kami Ginoo. Nga imo kining kuhaon aron maandam kami Ginoo Dios sa pagduol diha sa imong presensya. Salamat Amahan, dalaygon ka sa walay katapusan kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Manlingkod ta mga igsoon. So ang uluhan ni ato ang wali ni kahaponon o atong sermon ang pagtawag sa Dios. So mao ni siya ang pamaagi, daghan ang pamaagi ang pagtawag sa Dios sa matag usa kanato. Kini kabahin sa kinabuhi ni Moises ug adunay duha ka butang atong makita ang paghimo sa Dios sa iyang pagtawag. Una, magtawag siya taliwala sa kapakyasan. Ang ikaduha, magtawag siya taliwala sa ordinaryo nga mga kahigayunan. Kung atong makita mga igsuon, ang una nga gibuhat sa Dios sa pagtawag sa iyang katawhan, taliwala sa kapakyasan. Nga naman, tungod kay usay maatong masabtan mga igsuon nga kita mawad-an kitag paglaom ilabi na gyud nga dili nato makabot ang tinguha sa atong kinabuhi. Kung ang atong makabot ug atong makuha mao ang kapakyasan. Mao ni nga bisan anang ingon anang nga higayon mga igsuon ang Dios magatawag kaninyo. Sa matag usa kanato. Mao ni ang mga butang nga makausab-usab sa dagan sa kinabuhi ni Moises sa pagtawag kaniya sa Dios. Diin nga anaa siya sa kahimtang nga diin pakyas siya sa iyang tinguha tungod sa iyang pagbuhat nga nag-una siya kun sa kabubuton sa Dios. So ato makita dinhi sa Exodus kapitulo 2 11 ug 12 atong basahon lang una ang 11 ug 12. Ningon dinhi, usa ni anak adlaw sa dihang midako na si Moises, miadto siya sa iyang katawhan ug misud-ong sa ilang mga paghago. Ug nakita niya ang usa ka Ehiptohanon nga midagmal sa usa ka Hebreo nga usa sa iyang mga kadugo. Ug siya mitan-aw sa palibot ug sa dihang nakita niya nga walay tawo, iyang gipatay ang Ehiptohanon gilubong sa balas. Muhuno usa ta kita mga igsuon. So atong tan-awon dinhi nga kining higayuna mga igsuon si Moises nag-edad na o siya 40 anyos. Unya atong nahinumduman sa una natong pagtuon ini nga si Moises mao ni ang bata nga gipaanod sa suba tungod kay niadtong higayuna sa iyang pagkatao ang Farao gusto nga mupatay sa tanang mga bata nga lalaki tungod kay nakita niya ang pagsanay o paglambo sa kaliwatan sa mga Israelitas. Ug nakabaton siya kahadlok nga basin unya nga mubatok ang mga Israelitas kaniya tungod sa kadaghan niini. So dinhi atong makita nga ang probidensya sa Dios nga diin ang maong bata gipaanod sa inahan tungod sa 3 ka bulan niya nga pag-atiman o pag-amuma niini. Dili na gyud niya mahimo nga itago tungod kay kun mahibaw-an nga nagtago siya sa maong bata, sigurado gayod nga kamatayon ang ilahang matagamtaman gikan sa Paraon. So giamuma niya ang ihang anak sa 3 ka bulan ug pagkahuman na iya nagyong gibuhian kay nasayod siya nga delikado na gyud ang iyang kahimtang. Iyang gipaanod sa suba, gipasakay niya sa basket nga iyang gihimo nga mulutaw ug diin niya atong higayuna. Ug atong makita nga wala gyud mention nga gihimo, wala gyud mention nga pulong sa Dios. Apan atong makita mga igsuon nga sa paghitabo nini ang maong bata sa iyang pagpaanod sa suba nakit-an sa prinsesa o anak sa Pirao. Ug nakita sa anak sa Pirao usa ka bata ug nasayod siya nga anak kini sa mga Hebrehanon. Ug ang order ug ang sugo sa iyang amahan nga Paraon nga patyon ang tanang mga lalaki nga anak sa mga Hebrehanon. Apan ug makita nato mga igsuon nga ang plano sa Dios dili gayud matuis sa matag usa nato ka kinabuhi. Sa kinabuhi ni Moises atong makita nga sa iyang pagkabata, sa iyang pagkatao, mao to ang panahon nga nagsugo ang hari nga tanang mga bata nga lalaki sa Hebrehanon patyon. Apan ang Ginoo nagauban sa iyang kinabuhi
ug didto nakita siya sa prinsesa o anak sa Firaon ug siya gisagop. Diin atong makita nga mitumaw usab ang iyang igsuon nga si igsuon ni Moises nga babay nga mao'y nagtan-aw sa mga panghitabo. Diin iya nakita nga gikuha sa anak sa Firaon ang maong bata diha sa basket. Ug sa dali kayo nga hitabo iyang giduol og ningon siya nga nagkinahanglan ba ikaw nga ug matiman niini. So walay pagduha-duha ningon ang anak sa Firaon nga pagkuha didto dad ikog matiman ani nga bata. So gikuha niya mismo ang inahan sa bata. O makita nato ang sugilan no makaingon ta nga mura og drama. Pero mao ni nga gitawag nato og kabubuton sa Dios ug pamaagi sa Dios sa kinabuhi sa tawo. Dili nato makita apan kun ang Dios ang nagpaluyo iya gyud ipahimutang ang tanan. Mao nga miabot si Moises sa iyang pangidaron nga 40 nga diin gisagop siya sa iyang ginikanan sulod sa 3 ka tuig. Ug nahibalik man siya sa kamot sa iyang ginikanan nasayod kita nga ang iyang ginikanan nagtudlo gayud kaniya personal sa iyang kinabuhi may tungod kaniya ug mahitungod usab sa ilang pagkahibruhanon. Nasayod kita mga igsoon nga mga Hebrewanon mahadlokon sa Dios. So nagdako si Moises 3 ka tuig ngadto siyang inahan sigurado gayud nga aduna siya nakatunang magtulon-an mahitungod sa Dios. So sa dihang giadto na niya ngadto sa prinsesa dito na siya nagdako gikan sa 3 ka tuig hangtod nga maabot siya og 40. So nining bersikulo nga ato nakita ningon dinhi usa ka adlaw midako na si Moises. Nag-edad sa 40 din miadto siya sa iyang katawan ug iyang nakita kung unsa kapintas ang mga Ehiptohanon nga miulipon sa iyang mga kadugo. So atong tan-awon dinhi ug sa kapitulo 12 naging bersikulo 12 naging siya mitan-aw siya sa palibot ug siyang nakita niya nga walay tawo iyang gipatay ang Ehiptohanon ug gilubong sa balas. So atong nakita mga igsuon nga si Moises anaa na gyud sa kahimtang nga naanagod siya sa palasyo. Sulod sa 37 ka tuig siya nga nagpuyo sa palasyo. So anaa na niya tanan ang kahumugaway, anaa na niya ang tanan nga iyang gikinahanglan. Apan aduna gyapon sa pagbati sa iyang mga kaigsuonan, sa iyang katawhan, mao nga nahitabo kini nga iyang gipatay ang nakita ng Ehiptohanon nga nagdaog-daog ug nagpanamastamas sa iya usab nga kaliwat. Pero kung ato makita mga igsuon, supak sa Dios ang pagpatay sa tao. Sa iyang nahibaluan ug pag-ingon dinhi nga iyang gipatay ang usa ka Ehiptohanon unya iyang gitaguan sa balas. Kung kita mga igsoon do na tay mga sala ato ginang taguan, kay mahadlok tag mahibaw-an. Sama sa gihimo ni Moses nahibalo siya nga iyang gibuhat usa ka sala tungod sa iyang pagpatay gitaguan niya ang lawas sa maong Ehiptohanon aron dili siya mahibaw-an. Apan sa atong pagpadayon sa pagbasa nag-ingon dinhi sa 13 ug sa dihang milakaw siya pagkasunod adlaw nakita niya ang duha ka Hebrewanon nga nag-away ug siya miingon unsa sa usa nga mao'y sad-an ang sad-an niyang gipangutana ngano ngima daghimo ngano nga imo manggibunalan ang imong kauban. So iyang gi-question iyang gipangutana unya siya motubag ang Hebrewanon ningon kinsa ba ang naghimo kanimo nga pangulo ug maghukom kanamo naghunahuna ba ikaw sa pagpatay kanako sama sa pagpatay nimo sa Ehiptohanon? Unya si Moises nikalit lang nahadlok siya ug mingon sa iyang kaugalingon ang mga tao nahibalo na di ay sa nahitabo ug sa pagkadungog sa Perao mahitungod ini nagtinguha siya pagpatay kang Moises. Busa si Moises mikagi ug mipuyo dito sa yuta sa Midian ug milingkod siya duol dito sa Atabay. So mao nang sinugdanan sa iyang kinabuhi mga igsuon nga din iyang gibiyaan ang tanan niyang kaharuay, ang tanan niyang kahayahay dito sa palasyo, iyang gitalikdan ug wala mikagi siya tungod kay ang iyang kinabuhi delikado na dito sa Parao kay nag-order ug nagsugo ang Paraon nga patyon siya. Ug ato usab dinhing makita nga sa dihang mitubag ang usa ka Hebrewanon sa pag-ingon niya, kinsa ba ang naghimo kanimo nga pangulo ug maghukom kanamo? Ang katuyuan, siguro ang katuyuan ni Moses niadtong higayuna nibati gyud siya og kaluoy sa dihang gibunalan ug gidaog-daog ug gikastigo ang usa ka Hebrewanon nga nakita gayud niya nga gidaog-daog gayud sa usa ka Ehiptohanon mao nga na iyang nabuhat ang tuyo niya, ang tumuog tuyo niya iyang panimaslan o panalipdan makaha. Apan kun atong tan-awon wala gayud magsugo ang Dios nga mopatay
ug tao. So mao ni hinungdan nga dako kayong kausaban siyang kinabuhi. Nga sa kalit nga gikan siya sa pagka tanan nga iyang gikinahanglan ana iyang gibiyaan ug wa na gid siya molingi. Mao ni nga niabot siya dito ug ningon dinhi nga pagkadungog sa para ug mahitungod ni nagtinguha siya sa pagpatay kang Moises apan si Moises mikagiw gikan sa Paraon mipuyo sa yuta sa Midian ug milingkod siya duol sa usa ka atabay. So ang kinabuhi din hindi Moises mga igsoon dito sa panahon sa Paraon ni edad siya og 40 anyos. Og dinhi usab sa ato mag-una ta sa unahan atong makita dinhi nga kini sa usab si Moises nagpuyo dinhi sa yuta sa Midian sulod sa 40 ka tuig. Nga nahimo siyang tigbantay sa karnero. Gikan sa iyang gigikanan nahimo siyang tigbantay sa karnero. Ug ato makita dinhi dinhi iyang nasuta nga adunay saksi. Nakita niya nga adunay saksi sa iyang gihimo nga krimen. Busa mao ni abot siya sa Midian kay nasayod siya nga patyon gid siya sa hari. Ug ang iyang kahimtang dili lang nga ang hari mao'y gustong mupatay kaniya apan nahimo na niya nga hasta iyang mga kadugo naglagot ug nasuko usab kaniya. Wala masuko ang iyang mga kadugo tungod sa iyang gibuhat nga pagpanalipod apan ang gikayugtan sa iyang mga kaigsuonan ug iyang mga kadugo. Mao ang iyang gihimo sa pagpatay sa usa ka Ehiptohanon. So mao ni mga igsuon nga duha na hinuon ang iyang kontra. So nahitabo nga iya mihawa na gayud siya sa maong lugar ug nagpuyo siya didto sa lugar sa Midian. Mao ni atong makita dinhi nga sa 15 nagingon dinhi og pagkadungog sa Paraon mahitungod ini nagtinguha siya sa pagpatay kang Moises. Apan si Moises mikagiw gikan sa Paraon ug mipuyo sa yuta sa Midian ug milingkod siya duol sa usa ka atabay. So siguro dinhi pag abot ni Moises dinhi naglingkod siya mingaw kini kaning Midian mga igsoon usa ni ka kamingawan. Mingaw ni nga maong dapit sukwahi kaayo sa iyahang gigikanan. So dinhi dapitan naglingkod siya sa atabay nya siguro na hinumdum na siya. Iyang gitan-aw ang iyang kinabuhi sa una ug ang iyang kinabuhi sa umaabot. Dinhi sa kamingawan magpuyo siya ug nasayod siya nga ang iyang kinabuhi dako kayo og kausaban pero wala siya masayod kung unsa ang iyang dangatan. So ato makita dinhi nga unya sa Exodus 2:16-22 atong basahon ningon dinhi. Unya ang pari sa Midian adunay 7 ka anak nga babae ug miadto sila sa pagkalos og tubig ug gipuno nila ang mga pasungan nga imnanan sa mga karnero sa ilang amahan. Unya nangabot ang mga tigbantay sa karnero ug ipapahawa sila. Apan si Moises mitindog mutabang kanila ug mipainom sa ilang mga karnero. Sa ilang pagpauli ang ilang amahan nga si Reuel o Jethro mingon kanila nganong sayo man kamo miabot karong adlaw ug siya mitubag usa ka Ehiptohanon miluwas kanamo gikan sa kamot sa mga tigbantay sa mga karnero ug siya pagani ang mikalos og tubig alang kanamo ug gipainom ang mga karnero. Siya miingon sa mga anak babae, hai man siya. Nganong gibiyaan man ninyo siya? Tawgan ninyo siya aron makakaon. Ug si Moises miuyon sa pagpuyo uban ni atong tawhana ug iyang gihatag kang Moises ang iyang anak nga babae nga si Zipora. Ug siya nanganak og usa ka bata nga lalaki ug gitawag ni Moises Gersom kay siya miingon nahimo akong langyaw sa laing yuta. So ang sugilanon mga igsoon atong makita nga sa paglayas o sa pagkagiw ni Moises gikan sa Ehipto dito siya nahitugpa sa usa ka lugar sa Midian diin anaa ang usa ka pari nga si Jethro nga dunay 7 ka anak. Sa dihang iyang gitabangan ang mga anak ni Jethro gipadayon siya sa panimalay gipapuyo siya sa panimalay ug iyang gihatag ni Jethro ang iyang usang anak nga babae ug ipapangasawa ni Moises. Ug atong makita dinhi nga nagpuyo siya nining gidugayon. 40 siya katuig nga nagpuyo dito sa Midian. Diin ang iya lamang gihimo mao lamang ang pagbantay, pagpakaon o pag-atiman sa mga karnero sulod sa 40 katuig. Ug sulod sa 40 katuig nga iyang pagpuyo dito wala siya laing mabati kundi ang tingog sa gangis o alimukon o unsa pa nang ubang mga hayop kay tuwa man siya sa desierto, tuwa man siya sa kamingawan o kanunay niyang mabati sa matag adlaw o gabi ang tingog sa karnero o sa kanding. So makita nato mga igsuon nga
Dili lalim ang iyang kahimtang dito. Mao na nga nakita na nga iyang pagkagiw tungod kay nahadlok siya si Parao, mao na to ang resulta nga dako kayong kausaban ang nahitabo sa iyahang kinabuhi. So Exodus atong tan-awon mga igsoon, giingon dinhi. Ang iyang pagsuway nga makalingkawas unta ang mga katawhan nga iyang mga kaliwatan didto sa Ehipto nahimong miserable o kawang ang tanan tungod sa iyahang kahimtang nga diin mikagiw na siya ug miabot na siya didto sa maong dapit. O ato makita, mabasa na to sa Buhat City, Kapitulo 7, versikulo 30, nagingon din unya sa dihang milabay ang 40 katuig, mipakita kaniya ang usa ka anghel didto sa kamingawan sa bukid sa Sinai, diha sa nagdilaab nga sampinit. So dinhi nakita na to mga igsoon nga dunay usa ka talan-awon nga nakapausab sa kinabuhi ni Moises. Diin na iyang nakita dito sa usa ka lugar diin usa ka sampinit nga nagsiga apan wala kini masunog. Ug iya nakita dinhi nga aduna gayoy mga panghitabo sa iyang kinabuhi nga dili na gyud ordinaryo. Katingalahan na kini tungod sa iyang nakita nga kalayo didto sa usa ka sampinit unya wala gyud kini masunog. So ningon dinhi nga nagpanuigo na siya og 80 nga nahimo siyang naglaya sa ilahang lugar. Nahimo siya nga wanted sa Ehipto. Sa ato pagikan sa 40 katuig nagpuyo siya sa Ehipto, niabot na siya og puyo sa 40. So ang iyang edad mga igsuon niabot na siya og 80. Ug labing siguro si Moises 80 anyos nag-amuma sa mga karnero. So edad-idara na gyud siya, dili na gyud siya sa makalagsik sa mga karnero nga iyang giatiman. Kung iya maganing gisunod-sunod ang mga karnero, pirmi gyud na siyang imbes bag una pirming mauwahay. Tungod kay siya tigulang naman. Unya human sa taas nga panahon, ang katong hari dito sa Ehipto, namatay ug apan ang mga Israelitas nag-agulo gihapon, nag-antos gihapon tungod sa kapait sa ilang pagkaulipon ug nagpakitabang sila. So dinhi atong mabasa sa Exodus 2, 23, 25 nagingon, human sa taas nga panahon namatay ang hari sa Ehipto ug ang katawhan sa Israel nag-agulo tungod sa pagkaulipon ug nagpakitabang ug midangat sa Dios ang ilang pagtuaw tungod sa ilang pagkaulipon. Ug sa dihang nadungog sa Dios ang ilang pag-agulo, nahinumdum siya sa iyang kasabutan uban kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob. Ug nakita sa Dios ang katawhan sa Israel ug ang Dios nahibalo sa ilang kahimtang. So bisan pa man mga igsoon kung atong tan-awon ang kadugay sa panahon, hata sa panahon nga wala na makita dito si Moises sa maong lugar diin mao siya ang ampingan sa Dios nga mao mo palingkawas sa mga katawan apan ug atong makita dinhi sa maong mga bersikulo ningon dinhi ug nakita sa Dios ang katawhan sa Israel ug ang Dios nahibalo sa ilang kahimtang. Bisan pa man sa atong kahimtang kung asa man kita mga igsoon nahibalo gayud kung unsa atong kahimtang wala gayoy dili makita sa Dios tungod kay ang tanan dayag sa mata sa Dios ug nahibalo usab siya sa iyang buhaton tungod kay siya ang nagkontrol sa tanang butang labi na gyud sa atong kinabuhi ug sa ato ang kaugmaon. So miabot sa Dios ang ilang mga hangyo nining mga Israelitas mga Hebrewanon ug gidungog niya ang ilang agulo. Unya na hinumduman sa Dios ang iyang kasabutan, tali ni Abraham, ni Isaac ug Jacob, no? Ang katong mga katigulangan. Ug nakita niya ang mapait nga kahimtang sa mga Israelitas. Wala makita sa Dios. Ug nahingawa siya. Pulong nahingawa. Nabalaka ang Dios ug nakita niya nibati siya og kaluoy sa ginangatan sa iyang mga katawhan. Kung atong tan-awon, hataas kayo ang mga higayon nga milabay sa kinabuhi ni Moises dito sa pagpuyo, dito sa Midian. Ug dayag kining mga higayon nga kung atong tan-awon, nausik ang 40 katuig nga iyang pagpuyo dito diin, ang iya untang ang katuyuan sa Dios nga siya maoy mo palingkawa sa mga katawhan, apan dito na hinuon siya sa kamingawan, nagpuyo sulod sa 40 katuig. Kung atong tan-awon, nausik, apan mga igsoon, bisan pa man,
ug unsa kadugay sa panahon. Hinumdumi nga ang Dios nagauban kanunay kanato ug walay usik ang panahon sa Dios. Apan ang Dios nagpadayon sa pagpanglihok siyang kinabuhi. Ug dili lang sa kinabuhi ni Moises, kundi usab sa kinabuhi sa iyang mga kahigsuonan, sa iyang mga kaliwatan nga naulipon dito sa Ehipto. Sa iyang gituhuan ang buhat sa pagluwas nahimo na hinuon kining pagsupak tungod kay wala kini niya mahimo. Apan ang Dios nakita nato nga bisan pa man sa kalisod, bisan pa man sa pag-usab sa dagan sa panahon, wala gayud mulunga ang Dios kang Moises. Tungod kay iya nang naplano daan nga si Moises mo yang gipili nga usa ka tawo nga maoy mo palingkawas sa mga kaigsuonan didto sa Ehipto. Didto sa Ehipto sa Midian mga igsuon giusab sa Dios si Moises. Giusab ang iyang kinaiya tungod sa maong gidugayon. Ang Dios usab nagdugang kang Moises og kaluoy. Nagpabilin ang kaluoy sa Dios ngadto ni Moises, unya ang iyang kasinatian ug magpanabot kung unsa ang gipasabot isip usa ka langyaw, gipasabot kini kaniya sa Dios nga dili siya angay mabalaka bisan pa mang anaa siya sa halayo nga lugar usa siya kalangyaw pan ang Dios nag-uban kanunay kaniya. Gipahumok si Moises sa Dios o gipahamtong sa nanglabayng panahon uban sa iyang pamilya. Ug sa milabay ang mga katuigan ug sa mga higayon nga ang Dios nagpanglihok dito sa Ehipto ug ang sa pagkamatay sa hari nga buot mo patay kang Moises, diin naghimo sa Ehipto nga lugar nga giandam sa Dios alang sa pagbalik ni Moises. So ang kamatayon sa hari mao'y dalan, mao'y usa ka pamaagi sa Dios nga si Moises andam na siya nga ibalik ngadto sa Ehipto aron pagluwas sa iyahang mga kaliwatan. So ang ikaduha maigsuon ang Dios nagtawag taliwala sa ordinaryo nga mga kaygayonan. So dinhi atong balikon nga si Moises 80 na katuig. Usahay kita mag-una mga igsuon nga kung magtawag kanato ang Dios anaa sa mga panahon nga katingalahan. Anaa sa panahon nga dili nato matukib sa pulong ang mga panghitabo. Anaa sa panahon nga kita malipayon, anaa sa panahon nga anaa kita sa kaharuhay uban pa. Apan mga igsuon ang Dios magtawag usab kanato diha sa mga ordinaryo nga kahigayonan sa atong kinabuhi. Dili sa tanang higayon nga makaingon kita nga nindot akong gibati na ay pagtawag sa Dios kanak dili. Tungod kay ang Dios mutawag kanimo sa tanang higayon, mga ordinaryong higayon ug mao kanang higayona nga ang Dios mupakita ug mupatim-aw kanimo ug magtawag kanimo alang sa buluhaton nga iyang ipabuhat kanimo ug kanato. So dinhi magtawag ang Dios taliwala sa ordinaryong mga kahigayonan. Basahon nato pagbalik ang Exodus 3:1 ug 10. Dinhi mao na ni ikaduhang hugna sa kinabuhi ni Moises. Dinhi nag-edad na siya og 80 anyos. Ningon dinhi Exodus 3:1 ug 10 nag-ingon atong balikon pagbasa samtang si Moises nagbantay sa panon sa mga hayop ni Jethro ang iyang ugangan nga pari sa Midian, iyang gidala ang panon sa mga hayop ngadto sa kasadpang bahin sa kamingawan ug miadto sa Horeb, ang bukid sa Dios. Dito ang anghel sa Ginoo mipakita kaniya pinaagi sa usa ka siga nga kalayo taliwala sa usa ka sampinit. Ug siya mitan-aw nakita niya ang sampinit nga nagsiga. Apan wala kini maugdaw. Unya si Moises mingon, muadto ako akong tan-awon ako kining talagsaong talan-awon kun ngano nga wala maugdaw ang sampinit. Sa dihang nakita sa Ginoo nga si Moises miadto aron sa pagtan-aw nini ang Dios mitawag kaniya gikan sa sampinit. Moises, Moises. Ug siya ningon, aniya ako. Unya ang Dios mingon ayaw pagduol, hubo ang imong sandalyas gikan sa imong tiil kay ang dapit nga imong gitindugan yuta nga balaan. Sumuhunong ta. Dili ato nakita mga igsuon nga nausab na andagan sa hitabo ni Moises. Luyo sa kadugay sa panahon nga wala dili nato makita nga nuna kalabutan ang Dios iyang kinabuhi apan miabot ang takna ang punto nga siya gitawag sa Dios pinaagi sa ordinaryo kaayo nga panan-awon. Kay balo mga igsuon kanang makita dito sa desierto kanang iyang giingon dinhi nga nakita niya nga nagsiga nagdilaab ang usa ka sampinit nga musiga. Normal na kaini nga tong dapita mga igsuon tungod kay kining desierto tungod sa kainit mo kalitlag siga kanang mga sagbot. Mo kalitlag dilaab kanang mga sagbot o do na bay mga nagcamping dito nga nagdaob nga wala nila pagga
o kadunay maigo sa kilat kani mga sagbot nga laya dali kay nang musiga. Busa sa pagkakita ni Moises dito, halos gibaliwala niya. Apan wala niya wala kini niya buhata. Iya kining gibalik og iyang gitan-aw. Unya sa iyang pagtan-aw, ang Dios miingon ayaw pagduol hubo ang imong sandalyas gikan sa imong matiil kay dapit nga imong gitindugan yuta nga balaan. Dinhi atong makita mao ni ang pagsugod sa pagbalik, pagtawag sa Dios o pag-andam ni Moises nga iya siyang buhaton o iyang gamiton sa bulhaton nga iyang nabiyaan sa pipila na katuig. Umingon dinhi, ako mao ang Dios nga imong amahan, ang Dios sa Abraham, ang Dios ni Isaac ug ang Dios ni Jacob. So gi-mention dinhi sinati kita nining mga pangalan kay mao ni ang mga katigulangan sa daang tugon kini si Abraham, Isaac ug si Jacob. Unya gipakita dinhi sa Dios nga iyang gisulti sa Dios ngadto kang Moises nga ako ang amahan, ang Dios ni Abraham, Isaac ug Jacob. Unya gitago ni Moises ang iyang naong kay siya nahadlok nga mutan-aw sa Dios. Munong ta mga igsuon. Ngano man nga iya magitabunan ang iyang naong sa dihang gitawag miisulti kaniya ang Dios nga nagpaila ka siya ang Dios ni Isaac o ni Abraham, Isaac ug Jacob. Tungod sa kadugay na sa panahon mga igsuon, nakita na ni Moises nga nawad-an na siya paglaom, nawad-an na siya pagtuog, nakita niya ang tanan nga kaalam o kahibalo nga iyang nakabot dito sa palasyo sa Paraon, ang tanan nga iyahang mga kasinatian ug manindot nga butang nga unta magamit niya sa iyang kinabuhi ug sa mga katawan, nawala ka na sa iyang nahuna ug ang iyang pagtuo nawagtang usab. So nakita niya iyang kaugalingon nga wala nay pulos, wala nay bili. Tungod sa kadugay sa panahon, mao kini nga sa pagtawag niya, pagtawag sa Dios, iyang gitago ang iyahang dagway tungod kay nahadlok siyang mutan-aw sa Dios. Guilty. Sama nato. Usay mag-ampo ta sa Ginoo. Unya ang atong pag-ampo taphaw kayo. Apan di sa dihang ato gitubag sa Dios ang atong mga pag-ampo. Dili kita makatan-aw sa Dios tungod kay guilty ang atong kasing-kasing mga igsoon tungod kay dili tinud-anay o dili timos ang atong pagpangayo o pag-ampo sa Dios. Sama ni Moises iyang gitago ang iyang dagway tungod kay nahadlok siya mutan-aw sa Dios. Siguro kining higayon na nakalimtan na niya ang Dios. Mao ni nga gisuginlan siya. Samtang anaa siya sa Midian, gisuginlan siya sa Dios. Sa bersikulo 7 ningon siya, ang Ginoo mingon nakita nako ang kasakit sa akong katawan nga tuwa sa Ehipto, nadungog nako ang ilang pagtuaw tungod sa mga tigdumala sa buhat ug nahibaluan nako ang ilang kasakitan. So nisulti ang Dios ngadto kang Moises, mao ni ang kahimtang dito sa mga katawhan nga naa sa Ehipto. Gisakit sa mga katawhan dito sa nag-ulipon kanila nga mga taga-Ehiptohanon. Ang imong mga kaigsuonan nga may Hebrewanon mga Israelitas napuno sa kasakit ug akong nahibaluan ang tanan. Gisuginlan siya sa Dios sa paghitabo tungod kay wala naman siya dito dapita. Niingon ang Dios nga busa nanaog ako haron pagluwas. Nanaog ako pagluwas kanila gikan sa kamot sa mga Ehiptohanon ug sa pagkuha kanila gikan niadtong yutaa ngadto sa usa ka yuta nga maayo ug lapad nga yuta. Sa yuta diin nag-agas ang gatas ug dugos sa mga dapit sa mga Kanahanon, sa mga Hitohanon, sa mga Amorihanon, sa mga Perisihanon, sa mga Hibihanon ug sa mga Jebusihanon. Basta nay hanon. O karon ang pagtuaw sa katawhan sa Israel miabot kanako nakita nako kung giunsa sila pagdaog-daog sa mga Ehiptohanon. So atong kung atong tan-awon mga igsuon, si Moses giandam sa Dios nga maong mo palingkawas sa iyang mga katawhan. Apan luyo sa kataas sa panahon, makita usab nato nga ang Dios wala gayud mobiya sa iyang mga katawhan. Iyang gibati ang kasakit nga gibati sa iyang mga katawhan ug iya usab nga nakita kung unsa ang pagdaog-daog sa mga Ehiptohanon sa iyang katawhan. Mao ni nga ug atong makita dinhi nga daghan kaayong mga lugar, mga kaliwatan sa mga tao dinhi nga ginisaad ang Dios nga dadon sila sa yuta nga nagagas ang gatas ug dugos. Ang gipasabot ni mga igsoon usa kini ka abunda. Puno sa abundansya kining maong yuta. Anaa ang tanan nga kinahanglan sa usa ka tawo. Mao ni nga ug tan-aw nato giandaman na daan sa Dios ang mga katawhan nga iyang ilingkawas ngadto gikan sa Ehipto. Giandaman na sila usa ka lugar nga angay nilang pagapuy-an nga ana-ana ang tanan nilang gikinahanglan. Ug nabati gayod sa Dios ang pagtuo sa mga Israelihanon, nakita niya giunsa sila pagdaog-daog. Ug atong basahon sa bersikulo 10 mga igsoon nakita nato dinhi, unsay gisulti dinhi ningon siya, busa. Moingon kanig busa mga igsoon. Doon na naisugilanon o doon na siya mga statement o gisulti sa wala pa ni siya.
Mao na ni ang gipadayag sa Dios, gisultian si Moises sa mao ni ang kahimtang sa imong mga kaliwatan. Niingon ang Dios, busa, dali, paadtuon ko ikaw ngadto sa paraon aron kuhaon nimo ang akong katawhan ang mga anak ni Israel gikan sa Ehipto. Sa ako nagikingon sa kadugay ug sa kahataas nga panahon sa 40 ka tuig niyang pagpuyo dito sa palasyo, unya sa 40 ka tuig sa pagpuyo niya sa Midian. Wala na gyud siya maghunahuna mga igsoon nga gamiton pa siya sa Dios. Wala na gyud siya mo gunahuna nga moabot kining panahona nga tawgon siya sa Dios. Nga siya ni ibalik ang katuyuan sa Dios ngadto kaniya, nga siya ang mopalingkawas sa katawhan sa mga anak sa Israel. Mao ni si Moises makaingon siguro siya dili siya katuo. Siguro masyak siya nga naman. Ako pa. Tigulang nako. 80 anyos ako. Nagkaoy-kaoy nako. No? Pero ato makita, mga igsuwalay gitanaw ang Diyos o gidad. Kung adunay katuyuan ng Diyos sa tagsa-tagsa ninyo kakinabuhi, bisag unsa pa inyong edad, mabatanon man mo, mga tigulang naman mo, mga hurot naman ang inyong mga ngipon. Kung dunay katuyuan sa Diyos sa inyong kinabuhi, gamiton kamo alang sa kamayaan siya ngalan. Sama na hitabo ni Moises. Nakaingon siguro siya nga, karon pa, 80 anyos nako. Kung itong makita din nga nagsugod ang katuyuan sa Diyos, dili niya itong panahon nga bata pa siya, wala magsugod ang katuyuan sa Diyos sa iyang pagpalingkaw sa katawan sa diyang, dito siya nagpuyo, dito sa gigarian, dito sa paraon, ug wala usab magbuhat ang Diyos sa iyang pagpalingkaw sa mga katawan, sulod sa 40 anyos dito sa Midian. Gipaabot siya og 80 ka tuig, diha pa nagsugod ang katuyuan sa Dios sa iyang kinabuhi. Yang gingon dinhi, paadtuon ko ikaw ngadto sa paraon aron kuhaon nimo ang akong katawhan ang mga anak ni Israel gikan sa Ehipto. Makaingon si Moises, kaya pa nako Lord. Bisan siguro kita. Kanang mga tiguang niya, sorry. Itang mga edad-edaran. Nakaingon ta nga, sa una panahon, lagsik pa kayo ta, makalimot ta nga, dili gid mo santop sa atong nahona nga kita mga lagad sa Dios. Ngano man, tungod sa kapiskay sa ato ang panglawas. Haruhay ang atong kinabuhi. Apan kung kita tawgon sa Dios, nga anaan na kita niya ng edad sama ni Moises nga 80. Nga himuon kang sundalo, magigubat ka dito sa mga katauhan sa Israel, 80 anyos. Mayingon gyud ka nga, di na nako madalor. Di na nako makaya kay sakit na kay akong tuhod. No? Kung sa ako nang gikaingon, walay imposible sa Ginoo mga igsoon. Dili man kita naghatag og kusog kanato. Gawas sa atong mga pagkaon sa matag adlaw unsa bang atong gipangpasulod sa atong lawas nga naghatag nato kadasig ug kalagsik sa atong panglawas, apan ang tinuod gayud nga kalagsik ug kusog nagagikan sa Dios. Bisag unsa pa ang atong kahimtang, bisag unsa pang ato ang edad, mga batan-on man og mga mahamtong na, kung gamiton ka sa Dios, gamiton ka gayud sa Dios bisan pag milabay pang mga katuigan nga imo nang gikalimtan ang unta nga bulhaton nga angay nimong buhaton. Apan ang Dios, kung kita malimtanon, ang Dios dili gayud malimot. Ang Dios mutagbo kanimo kung asa ka. Hinumdumi. Dili mangita og lugar ang Dios nga tagbuon ka, ug dili mangita ang Dios og usa ka lugar nga manindot nga siya makikistorya kanimo, kun dili ang Dios mutagbo kanimo kung asa ka karon. Mahimo nga tagbuon kamo sa Dios inig pauli ninyo. Mahimo nga tagbuon kamo sa Dios sa panahon nga naa ka sa inyong panimalay. Mahimo nga tagbuon ka sa Dios sa nagluto ka, nagbuhat ka kung unsa man ordinaryo na imong gibuhat. Tungod kay ang Dios mutagbo kung asa ka. Mutagbo siya kanimo sa imong ordinaryong mga kalihukan. Walay gipili ang Dios mga igsuon. Gani si Moises nagatiman sa panon sa kanding o karnero sa iyang ugangan nga si Jethro. Kinsa nga pari sa Midian. Ug ordinaryong adlaw kini ni Moises, walay kalainan sa ubang adlaw sa iyang kinabuhi sulod sa 40 ka tuig. Walay tao sa palibot nga iyang makita, walay timailhan nga adunay katingalahan nga mahitabo. Gani sa 40 ka tuig si Moises sa Midian, walay lain siyang madungog kundi ang mga tingog sa kanding o karnero. Laay kayo ang iyang kinabuhi. Ang iyang gibuhat mao lamang pag-atiman sa hayop, paggiya, pagpanalipod nini sulod sa 40 ka tuig. Apan mao kini ang higayon nga ang Dios nagpakita kang Moises.
Nagpakita siya sa ordinaryo kaayo nga higayonan sa iyang kinabuhi ug sama usab sa atong kinabuhi. Si Moises nagiya sa panon sa likod sa disyerto ug miabot siya sa Horeb sa bukid sa Dios. Ug dinhi ato makita ato basahon pagbalik ang Exodus 3:1 samtang si Moises nagbantay sa panon sa mga hayop ni Jethro ngayong ugangan ang pari sa Midian, iyang gidala ang panon sa mga hayop ngadto sa kasadpang bahin sa kamingawan dito sa bukid ug miadto sa Horeb ang bukid sa Dios. Mutungha mga igsoon, mutungha ang Dios sa atong kinabuhi sa mga ordinaryong adlaw. Sa atong pagbuhat, sa atong mga ordinaryong buhat. Matud pa sa usa ka philosopher, ningon siya nga ang kasaysayan, gihubad nato si Buano, ang kasaysayan puno sa maanindot nga mga butang, nagpasabot kini sa kasinatian diin sa ibabaw murag ordinaryo kaayo. No? Makita nato nga ordinaryo kaayo, apan ang ordinaryo mahimo kining dili ordinaryo. Busa magbantay kita sa presensya sa Dios sa ordinaryo nga panahon. Mao na nga mupakita gayud siya bisan pa anaa sa ordinaryo nga panahon. Dili kinahanglan nga ang Dios magpakita sa malipayo natong kasinatian. Mahitabo kini bisan asa kamo sa inyong trabahoan, sa kunang gikaingon, bisag asa kamo magpakita ng inyong Dios. Busa ang pagtagbo sa Dios, magpakita kanimo kung asa ka. Ang pag-inkwentro sa Dios, magdani kanimo ngadto kaniya. Magbuhat ang Dios og usa ka hitabo nga ikaw madani o ikaw ma-attract ang imong attention sa usa ka butang. Sama sa nahitabo ni Moises. Sa iyang nakita nga nagdilaab o nagsiga ang usa ka sampinit. Sa unang higayon mo tan-aw siya sa wala ni ordinaryo ra ni. Tungod kay ordinaryo ra man kaining hitabo dito sa ila. Apan ang nakanindot lang tungod kay katuyuan sa Dios gibalik ni Moises ug iyang gitan-aw ang maong lugar. Mao na nga sa dihang mibalik si Moises ngadto sa maong dapit, nakita sa Ginoo si Moises ug miadto ug mutan-aw dito sa nagsiga nga sampinit ug ang Dios mitawag kaniya. Sa ordinaryo nga panghitabo. Sa pagbalik ni Moises sa iyang tan-awon gud, iyang gisuta nga dili gayud ordinaryo ang nahitabo. Tungod kay ang Dios himuon ang usa ka ordinaryo nga butang ngadto sa dili ordinaryo nga butang alang sa iyang katuyuan sa matag usa nato ka kinabuhi. So dinhi atong makita dinhi nga sa diyang nakita sa Ginoo si Moises. Aron pagtan-aw nini ang Dios mitawag kaniya gikan sa sampinit. Moises, Moises, ug siya miingon, ania ako. Sa pagtubag lamang ni Moises, atong masuta nga andam siya kanunay. Sa diyang nakita niya nga dili na kini ordinaryo nga butang, nibati siya nga anaa gyud ang presensya sa Dios. Sa dihang mitawag, nakadungog siya sa tingog nga nagtawag siyang pangalan. Usa kini kalugar nga kamingawan, walay laing tao siyang palibot kundi ang mga kanding o mga karniro. Dili sa di mutawag kaniya sa iyang ngalan ang kanding o karniro. So doon na gayoy usa ka gamhanan nga tingog nga nagtawag kaniya Moises, Moises, ug unya siya miingon ania ako. Ang pagtubag niya mga igsuon nagpaila kini nagpakita nga si andam kanunay sa tanang higayon, dili man ordinaryo o ordinaryo ang kahimtang, sama usab sa atong kinabuhi, sa matag adlaw sa atong paglakat dinis kalibutan, ang atong takna o atong higayon, nga bisan anaa ta sa ordinaryo nga kahimtang, hinumdumi, nga ang Dios mutawag kanimo. Dili siya mutan-aw nga maghuwat og naa ka diha sa nindot nga lugar, apan hinumdumi, nga ang Dios mo inkwentro kanimo o magdani ngadto kaniya. So iya kining gitan-aw kay wala pa siya makakita og sama nini. Usa kini ka makita nga pagpadayag sa presensya sa Dios sa iyang pagbalik. Diha sa nagsiga nga sampinit ug kini wala masunog. Mao na hinumduman nato mga igsuon nga ang pamaagi sa Dios mahimo kining katingalahan, mahimo usab kining ordinaryo. Kay mo gamit siya usa ka ordinaryo nga panghitabo sa atong kinabuhi ug ordinaryo nga butang aron kita madani ngadto kaniya. Siya ang naghimog paagi tungod kay nakita sa Dios ang kasing-kasing sa tao, dili gayud mo duol sa Dios. Bisan pa ang kamatuoran nga makita nato nga moingon kita nahigugma kita sa Dios. Apan hinumdumi nga dili kita ang una nga nahigugma, kundi nahigugma ang Dios kanato pag-una. Mao na nga pinaagi sa gugma sa Dios, kita nahigugma kaniya. Wala tay gihimo. Ang Dios ang nagsiugda sa tanan.
Dili gayud kita moduol sa Dios, busa naghimo og pamaagi ang Dios sama sa kinabuhi ni Moises. Sa ordinaryo nga sampinit nga nagsiga, nakabaton siya og pagtan-aw og pagpakabana nga kini dili na ni ordinaryo. So nahitabo nga gibalikan gayud siya pagtawag sa Dios. Kinahanglan ato mga igsuon nga atong bantayan kay tungod kay dunay mga higayon nga tawgon kita sa Dios apan sayon ra gyud kay natong palabyon. Labi na gyud dunay mga talan-awon nga di ordinaryo alang kanato. Apan dili usab kita makaingon kining nahitabo sulagma. Tungod kay sa Dios walay sulagma. Gitawag nag coincidence. Coincidence, walay coincidence. Usay moingon ta, swerte, walay swerte. Luck, wala na sa Dios. Tungod kay ang tanan giplano na sa Dios, gihatag na sa Dios, niabot ka ng higayon na tungod kay dunay katuyuan sa Dios imong kinabuhi. Kung ikaw gipanalanginan sa Dios, dili jud ka imong giswerte ko. Kay nakadaog ko sa luto. Dili na mga igsoon kabubuton sa Dios. Ang kabubuton sa Dios, mag-provide siya sa atong mga panginahanglan nga labaw pa sa atong gidahom, labaw pa sa atong ginahuna, more than what we expect ang ihatag sa Dios diri kanato. Tagbuo niya ang atong panginahanglan. Pinaagi siyang pagpakita kanato sa usa ka ordinaryong kahimtang o butang sama sa nahitabo kang Moises. Kinahanglan usab mga igsoon nga kita sensitibo. Sensitive ta sama sa nagsiga nga sampinit. Dili pa sensitibo si Moises, iyan na lang itong gipasagdan, gibiyaan lang to niya. Pag kinahanglan nga sensitibo ta nga bisag ordinaryo ang mga panghitabo, atong pangitaon ang kamot sa Dios diri sa atong kinabuhi. Aron tudluan ta niya nga mauna ang iyang pamaagi sa pagtawag kanato. Usay mapakyas kita sa pag-ila niini tungod kay ang atong hunahuna o ang atong gi-focus ang atong kaugalingon, wala kita maguna-una sa Dios kanunay, ilabi na gyud sa ato ang mga bulhaton kay atong gitan-aw, atong gipalabi ang atong kaugalingon. Nahibaw mo mga igsuon nga kitang tanan bias kay ta sa atong kaugalingon. Ngano man? Ingin ako sayop. Bisan ako sa buluhaton, usahay ako ganing siguroon ang una ang akong buluhaton, ipasunod na lang ako ang buluhaton sa Dios. Tungod kay bias kay ta nagtutok ta sa atong kaugalingon. Pandili man na siya sayop mga igsoon apan ang gingon sa Dios unaha pagpangita ang iyang katarong ug ang iyang gingharian. Kay ang tanan nga inyong gipangandoy, ang tanan nga inyong gipangayo, ang tanan nga nagakulang sa inyong kinabuhi, iya kanang igahatag kaninyo. Busa atong hinumduman nga ang mga kakulangan nga gipuno sa Dios sa atong kinabuhi, doon na siya gihatag na tudaan nga nagkulang apan iyang gitan-aw nga pinaagi sa atong pagpangayo sa atong mga panginahanglan, iya kanang igadugang sobra labaw pa sa ato ang gidahom. Mao na ang atong kinabuhi da sa Dios, dili gyud unta ta angay nga mabalaka tungod kay ang Dios nag-ingon nga dili ko kamo pagabayaan o dili ko kamo pasagdan hangtod sa katapusan sa kalibutan. Pila ra may edad nato. Naapil ta ni anak mga igsuon busa dili ta angay mabalaka tungod kay ang kabalaka dili nagikan sa Dios kundi dili gikan na sa kaaway. Mao nay mosulod sa atong unahuna di sa atong kasing-kasing diin mawa na ang atong pagtuo pagsalig sa Dios tungod kay nagpatigbabaw na ang atong kabalaka, ang atong kahadlok kun unsay atong kanon, ang atong kahadlok kun unsay atong ibayad sa Juna ug sa Judith. Nita patigbabaw na ang atong kabalaka o kahadlok, ngao na nga kuha ka na mga igsoon tungod kay ang dili kana mo'y plano sa Dios sa atong kinabuhi. Magpakita siya kaninyo sa ordinaryo nga panahon ug tagbuo ninyo ang inyong mga panginahanglan. Mangutan nako. Daghan na magyud tang nga naka-experience anang Juna ug ni Judith. Sa unang tuig butang na nato usa lang sa katuig atong balikan. Ato na nasinati. Ni-experience ta na. Nahadlok ta kung asa ta mangita nga atong matagbo ang atong Panginoon makabayad ta sa ato ang mga bayronon. Unsa may nahitabo? 2023 o 2022? Unsa naman taron? 2024. Pila nakatuig ang milabay? Tuig kapin nga ato nang gisagubang, ato nang gisinati, ato nang giatubang, ato nang gihimo. Apa nagpabilin lang gihapon ang atong kahadlok ug kabalaka hangtod karon. Mahimo pa musulti ang Ginoo. Kapila naman nimo buhata. Kapila naman ka nabalaka. Pila na ni kahigayon nga nahitabo sa imong kinabuhi. Niabot ka gihapon hangtod karong panahon na.
Ang mga kalamidad nga moagi dinhi sa ato ang kalibutan, ubutan ta lang sa atong nasod, atong makita nga ang kamot sa Dios nagpanalipod kaninyo kay niya pa mo dinhi. Ang kamot sa Dios nagapandong, naghatag ninyo proteksyon tungod kay nagpabilin pa kita nga buhi hantod ning panahon na. Daghan kay mga mahal natos kinabuhi nangawagtang na tungod sa maong pandemic, tungod sa maong panghitabo. Sa laing nasod to ay daghan kayong nangamatay tungod sa gubat, sa ubang lugar na alinog, na iba, tanan nga kalamidad nagpakita ng mga igsoon nga hapit na mo balik ang Dios. Hapit na mo balik si Ginoong Hesus. Mo na timailhan nato mga igsoon nga andamo na to ang atong kinabuhi. Sama sa kinabuhi ni Moises nga giandam sa Dios nga siya pauyon o padala gayud kun unsa gayud ang katuyuan sa Dios sa iyahang kinabuhi. So ang presensya sa Dios dinhi mga igsoon sa pag-ingon niya nga ayaw pagduol ug gubo ang imong sandalyas sa imong nga tiil kay ang dapit nga imong gitindugan yuta nga balaan. Mao ni kay panahon mga igsoon nga gihatag sa Dios ang kasiguruan nga siya mismo ang nagtawag ni Moises ni adtong panahon na. Sa pag-ingon ni Moises sa Dios nga hubua ang imong sandalyas kay mahugawan kining maong dapit diin ang maong dapit usa ka balaan. Mao kini ang pagsanong ni Moises sa pagtawag sa Dios pinaagi sa pagtangtang o paghubo sa iyang sandalyas diin iyang giyan ang gisurinder ang iyang kinabuhi pagbalik nga makabaton siya pagsalig gyud sa Dios kun unsa man ang angay ipabuhat kaniya sa Dios. So ato makita din mga igsoon nga guwang-guwang na ginis Moises, no? Nag-ingon ang Dios sa Leviticus 11:45, kay ako ang Ginoo nga nagkuha kaniyo gikan sa yuta sa Ehipto aron mahimong inyong Dios. Unsay gingon niya? Busa, pagbalaan kamo kay ako balaan man. Bisan pa man sa lugar nga giyatakan o gitumban ni Moises, niingon ang Dios hubua ang imong sandalyas tungod kay kining maong lugar usa ka balaan. Ang ordinaryo nga lugar mga igsuon himuon nga balaan sa Dios. Ang atong kinabuhi ordinaryo kay ni atong kinabuhi apan himuon kang balaan sa Dios. Tungod kay aduna siya katuyuan nga buhaton nga ikaw gamiton alang sa kimayaan sa iyang ngalan. Mao kini usa ka misteryo nga talagsaon kay mga igsuon nga diin ang Dios sa iyang hunahuna og pamaagi, hataas pa og labaw pa sa atong pamaagi. Ato nang makita sa Isaiah 55:8-9 nagingon, kaya ang akong hunahuna dili mao ang inyong hunahuna. Ug ang inyong mga pamaagi, akong mga pamaagi nagingon ang Ginoo, kay ingon nga ang kalangitan habog kaysa yuta, mao usab ang akong pamaagi, habog kaysa inyong pamaagi, ug ang akong hunahuna kaysa inyong mga hunahuna. So asa man nato ibutang ang atong kabalaka? Kung ingon ana ang natural sa Dios, ug ingon ni ana kabalaan ang Dios, kung ingon ana kagamanan sa Dios, kung ingon ni ana kadako ang Dios, walay problema nga muputigbabaw, nga mulabaw pa sa kadako sa Dios. Ang nakalisod lang kung ang problema atong ialis sa atong mata, wala na tayo Diyos makita. Dili na to padakon ang problema, bisan pa gani ang sala, nag-ingon ang pulong sa Dios, nga kung ikaw nakasala, mo patigbabaw ang imong sala, mas mo patigbabaw ang grasya sa Dios sa atong kinabuhi. Dinhi makita nato nga siya ang misulod sa atong kinabuhi. Ang Dios mismo, pinaagi ni Ginoong Hesukristo. Siya balaan og matinud-anon sa iyang katawhan. Siya ang Dios nga nagpadayag kang Abraham, Isaac ug Jacob. Mahigugmaon og masaligan og matuman sa iyang mga saad. Siya ang Dios nga muluwas sa iyang katawhan, mugamit sa mga ordinaryo nga tawo aron pagtuman sa mga katingalahang butang alang kaniya, ug siya nagpakita kang Moises aron siya gamiton sa maong mga buhat. Ingon mo usab mga igsoon, magpakita kanato ang Dios aron gamiton kita sa iyang mga dili ordinaryo nga mga buluhaton. Usay mabalaka ta nga dili man ko equip. Kulang ko sa pagtuon, kulang ko sa kaalam, kulang ko sa kahibalo. Apan hinumdumi mga igsuon, dili mo tawag ang Dios sa usa ka maalamon nga tawo, kun dili mo tawag siya niadtong mga tawo nga iyang masangkapan sa kaalam nga gikan gayud kaniya. Ang kaalam nga atong makabot din ning kalibutan, gikinahanglan nato ning kalibutan na. Apan ang kaalam nga gusto nga ihatag kanato sa Dios gikan hangtod sa eternidad, ato kanang magamit mga igsoon. Sa Exodus 3:6 nagingon, ug siya mingon, ako mao ang Dios sa imong amahan, ang Dios ni Abraham ug Jacob, Dios ni Isaac ug Jacob,
Unya gitago ni Moises ang iyang naong kay siya nahadlok nga mutan-aw sa Dios. Ug dili ikaw andam mga igsuon sa presensya sa Dios. Mahingangha ka gyud, makuratan ka, ug imo gyud itago imong dagway tungod kay dili ka makasarang sa pagpakita o pagkatubang sa Dios tungod sa mga sala nga nagpabilin sa tuang kasing-kasing. Sa 40 ka tuig nga milabay misantop sa unahuna ni Moises, asa ka ang Dios. Mo ning higayuna nga nagduda na siya ni mga tuiga ug siguro nakapangutana siya sa iyang kaugalingon, asa ang Dios ni mga panahon na. Ikaw kuno ipaabot og 40 ka tuig. Nga wala gayoy mga panan-awon nga makita nimo nga na ang Dios. Panluyo ni anak mga igsuon sa atong nahisgutan sa una natong wali, mo nang gitawag og ang hidden or unseen providence sa Ginoo. Ang dili makita nga providensya sa Ginoo, nga kita nagtuo nga wala na magsunod kanato ang Dios, nga kita nagtuo nga wala na atiman kanato ang Dios, nga kita nagtuo nga wala na ang Dios sa atong ginabuhi. Dako kanang sayop tungod kay ang Dios bisan ikaw mo palayo, nagpaluyo kana kanimo mga igsuon sa kanunay ug sa tanang higayon. Ana ang Dios sa atong kinabuhi. Magpadayag siya kanato nga siya ang Dios nga matinud-anon. Bisan pa sa unsang mga gagmay nga butang gipakita sa Dios, iyang gipakita nga siya matinud-anon kanato. Kinahanglan nga sensitibo kita sama niini. Kinahanglan atong babantayan ang atong kinabuhi mga igsuon nga ang Dios nagauban kanato sa panahon labi na gyud nga magtuo ta nga ang pagtawag sa Dios wala na. Ang Dios mugamit kanato, mutawag kanato sa panahon nga nagdahom kita. Ilabi na karon mga igsuon nga tagsa na kay nato madungog ang tingog sa Dios. Apan pasalamat ta sa Ginoo mga igsuon nga gitagaan tag mga galamiton nga diin atong madungog ang Dios pinaagi sa balaang espiritu, pinaagi sa iyang pulong sa pagbasa sa pulong sa Dios. Diha nato masinati o maistorya ang Dios nga buhi nga tinud-anay gayon nahigugma kanato nga nagpalingkawas sa mga katawhan sa Israel ug magpalingkawas usab sa atong malisod nga kahimtang ilabi na niining panahon na. Ang atong pagsalig sa Dios mga igsuon dili taphaw tungod kun ato gayong masayran nga ang Dios nagpakamatay alang kanimo ug kanako. Makita gyud nato unsa kadako ang iyang gugma. So kuwahi sa atong pagtuo nga wala magpakabana ang Dios, siya naminaw sa atong pagpangayo ug pakitabang, siya nakadungog kanato, nakakita og nasayod sa tanan, mahitungod kanato ug mahitungod kanimo. Si bisan kinsa ka man ang tanan dayag siyang mata ug siya nagkontrol sa tanang butang. Kung gitubo sa Dios ang iyang katawhan sa panahon ni Moises sa Ehipto, wala usay dili sa rason nga dili kita tagaan o katubsanan o kaluwasan sa atong kahimtang sa atong panahon. Iya kitang gipalingkawas gikan sa sala ngadto sa katarong. Gikan sa pagkaulipon ngadto sa kagawasan, gikan sa kangitngit ngadto sa kahayag, gikan sa kamatayon ngadto sa pagkabanhaw, ug gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan sa eternidad. Ang Dios magapalingkawas kaninyo. Magahatag kaninyo og kaluwasan. Mao kana ang pagluwas sa Dios sa iyang katawhan pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak nga si Ginoong Hesus. Ang anak sa Dios nga usa nga gitamay, gisalikway, gisakit, nahimong usa ka manuluwas aron kita maluwas hangtod sa kahangturan. Mao kana ang makapahingangha kanato mga igsoon nga hitabo. Busa kun atong makita dinhi ang kalisdanan sa katawhan nga natagamtam ug naabot kanila ni atong panahon na, ang Dios nagpamati usab sa atong mga inagulo kung kita mo sinati usab ni ana nga maong kalisdanan. Ug atong hinumduman mga igsuon, ang Dios magpakita kanato sa mga ordinaryo nga butang, sa mga ordinaryo nga tawo nga iyang gamiton, ug sa panahon nga ordinaryo nga kahimtang, siya magpakita kanato ug magpadayag sa iyang talagsaong paghigugma kanato. Atong timan-an, ang Dios anaa kanunay. Kamo, kita, gitawag sa Dios. Ang gitanaw sa Dios ang atong kasing-kasing, unsaon nato, pagka matinud-anon sa pagsanong sa iyang pagtawag kanato.
Ato gayong hinumduman mga igsuon. Nga sa dihang mutawag ka nato ang Dios, kinahanglan nga available ka anytime. Kinahanglan andam ang imong kinabuhi sa pagsanong sa Dios. Sa imong pagtubag nga ania ako. Here I am. Amen. Magampo ta mga igsuon. O Diyos nga gamhanan, salamat Ginoo sa imong mensahe nga imong gihatag namo ning kapunon Ginoo God. Salamat Ginoo Lord nga imo kaming gipahinumduman. Nga dili lamang sa usa kay gayon o usa ka mahinungdanon nga kahimtang o kahitabo o higayon sa imong kinabuhi ikaw magpakita. Apan ikaw sa tanang higayon ikaw magpakita. Ang nakita nimo ang tanan namong giagian, ang nakita nimo ang among kahimtang ug anaa ka gayud kanunay nag-uban ka namo ug nagtagbo sa tanan namong panginahanglan. Salamat o Dios sa imong mga saad, nga bisan pa man sa imong saad, excuse me. Ngadto ni Abraham, ngadto ni Isaac ug ni Jacob sa among mga katigulangan, apan ikaw nagpadayon gihapon nining maong saad sa among panahon karon, nining higayuna. Busa man salamat Ginoo Dios sa imong dakong gugma, nga bisan pa man Ginoo Dios nga wala kami gihimo, apan ikaw ang naghimo, ikaw ang nagmugna, ikaw ang naghatag og kahigayonan nga ang imong kaugalingon mapadayag diri kanamo pinaagi sa dakong gugma sa pagpadala sa imong bugtong anak sa Ginoong Hesus nga nagpakamatay og alang kanamo. Alang sa among kapasayloan sa among mga sala. Ang usa ka butang nga dili gayud namo mahimo Ginoo, mao gayud ang pagkapasayloan nga among gikinahanglan nga sa Ginoong Hesus lamang ang makahatag nining kapunon Ginoo God. Kawang pasalamatan ginaot pa Lord nga kining mensahe makakutlo kami pagtulunan nga sa pagpadayon namo sa pagkinabuhi amo gayong makita nga ikaw kanunay nagauban kanamo. Salamat Amahan, dalaygon ka sa walay katapusan kini ang pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus.